Tungod sa padayong pagpalambo sa offline module app nga gidevelop sa IT project manager sa DepEd Lapu-Lapu, mga magtutudlo ug mga tinun-an sa ubang dapit sa nasod nadasig sa pagsagop aron magamit usab kini sa ubang mga pampublikong tunghaan sa nasod. Si Luan Mirundina sa iyang RTV Presents. Nagkapuliki ang mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagpalambo pa sa ilang offline module app. Natapos ang tulo ka adlaw nga paghimo sa offline module app karong adlaw aron magamit na kini sa mga tinun-an sa third quarter. Gituyo kini aron dili na kinahanglan pa nga ihatod ug kuhaon ang mga printed module matag semana. Ning higayuna mas attractive na ang mga modules kay with pictures na. We know that kids right now love using their phone and their tablet, and instead of using it on plays, just games, so they can now start their learning on their device itself. Kay offline man, dili na kinahanglan ang internet connection tungod kay ma-share kini sa mga Android users pinaagi sa Bluetooth o Share It. Pinaagi sa paggamit ni ining offline module app, nakatabang usab kini nga kaminusan ang pagkatap sa COVID-19 tungod kay naminusan man ang interaksyon sa mga magtutudlo ug sa mga ginikanan. Apan labing mahinungdanon kay nakatabang usab kini pagsalbar sa kalikupan kay naminusan man ang paggamit sa bond papers. Sa Marigondo National High School, 80% na sa ilang mga tinun-an ang migamit sa offline module app. Hinungdan nga menos na kaayo ang mga ginikanan nga mobisita sa tunghaan aron pagkuha sa printed module. Yan na po yung students, especially sa senior high school, nga working sad. So di na sila kinahanglan nga mo-leave pag yun sa ilahang trabaho para lang maka-access sa kuan kay kausara sila mato sa eskwelahan para mangayo sa APK file. May kaugalingon usab nga social media channel ang DepEd Lapu-Lapu City diin gipakita ang offline module app tutorial. Gani bisan ang mga magtutudlo ug mga ginikanan sa ubang dapit sa nasod nadasig usab sa pagsubay sa gihimo karon sa DepEd Lapu-Lapu. Kami Danao na ko sir, tas online distance learning ra ko. Through Messenger gani ginasend ang ako mga modules. Nice unta ipag-compile siyang pinaingin ana. Dili na daghan di. Pero open tag sa ba, isa na lang ka app. Chuy kayo. Kudos to you sirs and ma'ams na nakauna-una ani. Samtang nakadevelop usab ang Admin Assistant 2 sa ICT unit sa DepEd Lapu-Lapu City sa quincentennial module nga naghisgot sa mabulokong kasaysayan sa nasod, ilabi na sa nabaniugda nga Battle of Mactan. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Mirundina ug kini ang akong short dokyo.